Magpadayon karong adlaw, October 20, 2025 adlaw nga Lunes ang retrieval operation sa Magtiayon nga gituuhang nahulog human nga naglandslide or nagcollapse ang dalan diya sa may overview Sitio Kipulot, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon. Sa report sa RMN Malaybalay, ang biktimang Magtiayon na ilang sila Ellie o Thelma Ubatay nga punos taga Purok 9 Kahusayan, Kitaw-Taw, Bukidnon. Sa impormasyon gikan sa Local Government Unit ng LGU Quezon, alas 5:30 kagahapon sa hapon, giundang usa ang search and rescue operation aron nga magbaton og plano, dugang resources, manpower ug sistema aron nga ipadayon ang operasyon sa pagbangita sa Magtiayon karong adlaw. Sa pagkakaroon, nakigalayo na ang Bukidnon Disaster Risk Reduction and Management Office kun DRRMO sa uban pang lokalidad, uban ang Bukidnon Provincial Police Office, 89th Infantry Battalion ug Bureau of Fire Protection aron nga mas mapalapdan pa ang operasyon sa pagbangita sa Magtiayon nga gituuhang nahulog human nga nag-collapse ang naisgutan nga dalan.